magsudan eh. Ay. Kalami sa panahon. Kanindot di inom mo tuba. Asa mo to kung anak ha? Suguan to palit ng tuba. Kay kalami inom sa tuba ron panahon na. Kauhaw. Labong na pa ituba sa tindahan ron. Akong suguan to. Asa naman itong tawahan na ha? Pa? O pa? Pa? Uy! Bisa ka? Ganina ko nangita niyo ba? Sakto kayo, naku isugo ni mo. Ato ko pa, doon ako basketball. Ngano na, yung salay, sugon tani mo. Pagpalisag tuba ato kaw. Isa ka container palita. Pagdali. Asa kwarta pa? Unsa ka, uy. Pagtuon ka lang og palit, og tuba, ngawi kwarta-kwarta. Nga na ba? Simpor kayo. Wala ko na. Sige tay. Dugayam ni batao eh. Udto na kayo. Asa naman ron? Pa, ada kontainer ah. Asa magsudan eh? Sus pa, gamit tayo mutok ba nga mag-inom ka nga may tuba-tuba. Unsa? Angas ka!